We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini mga dagkong balita karong Huwebes. Unom ka mga patay sa trahedya sa Carmen, gilubong na. Nag-viral nga video sa kalit nga pagdanag sa langit, gipasabot sa Pag-asa. Sunog, miulbo sa merkado publiko sa San Fernando, Cebu. Og labing unang gold medal sa palaro na sungkit sa Rehiyon 7. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Maayong hapon, kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Disda, ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ug live dinhi sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Ako si Alan Domingo. Gilubong na ang unom sa 7 ka mga naanod sa baha sa lungsod sa Carmen. Mga kabanay emosyonal ug daw dili pa kadawat sa kalit nga panghitabo. Lakip sa nakalas ang magtiayong bag-ong kasal din mabdos og 7 ka buwan ang asawa. Sayra nato ang detalye sa report. Alas 9 ganin ang buntag ipahigayon ang misa requiem sa simbahan diin gitapad ang mga lungon sa unom ka mga nabiktima sa baha. Natumong sa luha sa kasub-anan ang misa, ilabi na dihang gihatag nas mga pari ang katapusang bendisyon sa mga namatay. Ang magtiayong Elmer ug Risa May Kustan nga wala pay 3 ka adlaw human silang kasal nga naapil sa trahedya gitupad usab ang ilang mga lungon. Hangtod na nga gidala ang mga namatay sa public cemetery sa lungsod sa Carmen, diin gitapad usab ang magtiayon sa ilang katapusang pahuwayan. Ang ilang mga ginikanan igo na lang sa pagdangoy-ngoy nga wa na gani pulong nga mogawa sa ilang mga baba. Gidawat na lang kayo. Saan? Mauwi na hitabo nila. Dawato na lang yun. Dawato na lang kayo. Saan man yun? Pagbuotis ka palaran. Kalit ka ayo madam. Kulit. Samtang gihandom usab sa masuod nga higalan ni Risa nga literal nilang gitinuod ang ilahang gipanumpaan sa altar nga maghinigugmaay hangtod sa katapusang gutlo sa ilang kinabuhi niadtong Sabado atol sa ilang kasal. Maluwas pa unta kuno ni Risa kay nahimo man siyang makapatong sa bato kauban ang mga survivors apan gipili nini nga unungan ang bana dihang unang naanod sa baha og iya kining gisundan. Sa love niya nga gipakita sa iyahang kuan, sa iyahang bana, iya yung gitupad iyahang promise from the moment nga nisumpa siya sa simbahan nga till death do us part. Ang bridesmaid sa kasal nga si Giselle ug best friend niya mitug-an nga signos na gyud ang nahitabo sanglit gikatakda na untang mularga ang magtiayon padung sa kamotes ni atong Lunes apan wa mahinayon ug niadto na lang sa outing. Happy good kay siyang kasal, sir. Yeah. Wala lang gud siya masulti na pasalamat, nag-thank you sa tanan. Then sa lingaw kay siyang kasal kay mao to yung dream nga makasal gud siya. Kay love kayo niya si LL. Ang pamilya sa mga nakalas dili na mobasol ni bisan kinsa. Apil na ang driver sa pick-up nga gisakyan dihang gianod sa baha sanglit na matyan mausab kini og anak. Sakit jud kay pag katulang ganing pagkahibaw. Dili halos ako mismo di ko kalakang di na ko ma-express akong gibati ba kay wala bitan kagidahom niya kalit kayo niya bago kay lipay pa kaayo pagkahuman inana ba. Samtang gibanabana sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer nga moabot sa 5,000 ka mga tao ang niduyog sa kasubanan sa mga namatyan nga maoy labing daghan sa kasaysayan sa Carmen. Mihatag usab og tag 30,000 pesos matag pamilya sa mga nabiktima sa trahedya ang Carmen LGU. Samtang wa idungan og lubong ang 11 anyos nga unang nabangalan tungod kay sa Domingo pa kini ilubong. Nahitabo ang trahedya sa miagi lang Lunes sa hapon tungod sa torrential rains, matod sa Pag-asa nga adunay gidaghanon sa tubig nga 40 ka standard Olympic size swimming pool. Kini ang hinungdan nga nahitabo ang flash flood sa lower na Timawan nga milamoy sa pick-up nga adunay 17 ka mga tawo ang sakay. Napulo ang naluwas ug 7 ang nakalas. Busa adunay mando ang mayor sa Carmen. Ang among mayor mihatag og mi instruct gyud ayon nga ang katong lugar pa palawman
o unya ibalik ang natangtang railings kay aron dili na gyud masubli pa ang maong nahitabo. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Naog daw sa ang dulaan sa usa ka katos ka maston sa merkado publiko sa lungsod sa San Fernando. Ganin ang kadlawon, diin nagbilin kini og 11 milyones pesos nga danyo sa structure. Nadawat ang alarma sunog alas 5 o alas 3:05 ganin kadlawon. Sa kuha nga video sa mga netizens, nakadako ang kayo hinungdan nga daling giisa ngadto sa fourth alarm aron matabang pa ang ubang mga partes merkado. Gideklarar nga under control alas 5 na ganinang kadlawon ug alas 5:19 gideklarar nga fire out. Maton is FO1 Stephen Villanueva ang fire investigator nga usa sa gisubay karon nila ang hinungdan sunog ang taho nga usa ka alias Andoy ang hinungdan sunog human kini nanunog og sako og kaning trapal sa merkado. Ang maong lalaki ang yulagway nga adunay diferensya sa pangisip. Kasamtangan kining anaa sa kustudiya sa kapulisan. Samtang padayon pa ang investigasyon sa LGU sa San Fernando ang nangandam usab alang sa tabang nga ipadangat ngadto sa mga apektado. Mo'y nagdagkot. And then unstable man gud ang iyang pangisip, ma'am. Mentally insane. Sako man to ang iyang nakita, ma'am, kuno nga nagsiga. And then fortunately napalong gani. And then wala dahi na hibaw-an nga naa siya na puy laing naduslutan nga vegetable stall nga kanang trapal nga gimontar. Murag something minana, ma'am, mo'y kuan sa eyewitness, ma'am. Gibansay pinaagi sa earthquake drill ang mga munupyo sa barangay Haklupan, Dakbayan sa Talisay sa ngayan nilang pagabuhaton kung adunay moigo nga linog sa Dakbayan. Ani ang report ni Femari Dumabo. Nasubay sa taga Fivox ang usa sa mga fault lines sa Subo nga nahimutang sa barangay Haklupan, Dakbayan sa Talisay. Tungod niini gipahiga ng community earthquake drill sa mga mulupyo sa barangay aron mabansay sila sa angayan nilang buhaton kung mahitabo mang maglinog tungod sa paglihok sa fault line nga misubay sa bukirang barangay sa Haklupan. Misalmo sa drill ang mga sakop sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office, kapulisan, militar, kabumbiruhan, mga opisyal sa barangay ug mga mulupyo sa tulo ka sityo. Gihangop ni Mayor Samsam Gulyas ang pagpahigayon sa community earthquake drill aron mabansay ang mga mulupyo ug dili makalitan kung aduna nay linog. Gitataw sa mayor nga importante kayo ang pagpangandam kay dili man matag-an kung kanus amo igo ang katalagman. Mato di Janice Sisa, training head sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office, nga ang drill o sa kapaagi aron pagsuta sa kapaspas sa paglihok sa mga mulupyo ug pagresponde sa mga ahensya sa kagamhanan ug sa barangay disaster. Kabahin gyapon kini sa mga kalihukan sa National Disaster Resilience Month. Ang ato ang community or individuals ma-aware bitaw sila nga unsay mga proper procedure nga dalas bitaw nga mga casualty or dalas nga mga injuries. Plano karon sa Talisay CDRRMO ang pagpagano usab sa community flood drill sa mga dapit nga sagad bahaan panahon sa ting-uwan. Nang every nga nang mo strike gyud ang uwan, ato gyud nang i-contact ang tanang barangay, hilabi na ng mga coastal, mga river banks nga para ilahang ma-activate ang ilahang early warning. So usa sa nasa early warning nila nga pag agwat sa mga tao, labi na katong mga nangaligo nga dili na mga ligo. Oba ni Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Pag-asa Visayas mitataw nga walay atmospheric phenomenon nga ma-associate sa nakitang pag-spark o pagsidlak sa kalangitan nga nakuhaan og video sa pipila ka mga netizen. Ang report ni Luan Merondina. Sa video nga kuha sa netizen nga si Ali Nice, makita ang daw sa kadakong spark nga midanag sa kapanganuran. Matod ni Ali, dito sila sa usa ka campsite sa bukirang barangay sa Sirao sa Cebu City, uban sa mga higala, mga alas 11:12 ni adtong Martes sa gabi, dihang nakuhaan niya kini og video. Base sa video, daw gikan sa ubos ang kalit nga pagsiga o pag-spark ug ang kalit lang nga midanag sa kapanganuran. Apan matod ni Engineer Mark Gales, weather specialist sa Pag-asa Visayas, nga di ma-associate o di mahulagway sa unsa mang atmospheric phenomenon ang video ug posibleng may nahitabong explosion sa bagatang bahin sa Subo.
So matay nakita na from the sky o sa langit padulong ubos ato nakita is ground ra gyud siya diretso na nagsiga-siga. So mura siya ga-blink siya. So possible there's an explosion near ground. Sa Pigasbahin, gawa sa Intertropical Convergence Zone kon ITZZ nga nakaapekto karon sa nasod ug mao'y nagdala sa mga localized thunderstorms, duha ka cloud cluster usab karon ang gibantayan sa Pag-asa. Ang usa nahimutang sa sidlakang bahin sa nasod, samtang ang usa naa sa kasadpang bahin. Subay niini, sugod ugma sa hapon hangtod sa weekend, masinati na ang madag-umong kalangitan ug katag-katag nga pag-uwan hangtod sa weekend. Ato nakita na siya moderate chance na mo develop into a bagyo next week, but currently wala pa po tayo LPA, so ato pa siya gina-monitor, and most likely if may LPA ni siya, knowing that ITCZ is the breeding ground aning LPA in Baguio and sis active ni siya, so na ay chance gid na magka-LPA ta by the weekend or next week. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Lugar kung asa tukuron ang bagong eskwelahan sa Mandawi City, inspeksyon sa dakong opisyal sa DepEd. Pinaagi ni madi-congest kuno ang kasamtangang eskwelahan nga nag-shifting tungod sa kadaghang estudyante. Ang detalye sa live report ni Nico Sereno. Nick. Yes, Lan, pipila lang sa kasimana sa di pa magsugod ang klase sa bag-o nga school year alang sa itong mga pampublikong eskwelahan mo ang di malikayan nga ma-highlight na sab kining problema sa kakulangan o shortage sa mga classrooms. Gipangunayan ni DepEd Undersecretary in charge for School Infrastructure and Facilities, Epi Mako Densing, ang inspeksyon sa bakanting luna sa Barangay Paknaan. Kauban niya si Mandawi City Congresswoman Lollipop Uwano Dizon ug ubang local officials. Lakip sa mitambong ang tag-iya nga mao'y midonar sa 2,000 square meter nga yuta aron tukuran og bag-ong Paknaan High School. Gilabi ang konstruksyon sa mga school building kay puno na kaayo ang eskwelahan sa Paknaan sa parehong elementarya ug high school. Barangay Paknaan, which is one of the biggest barangay, mga 2,000 plus ang elementary and 3,000 ang kanilang 3,000 plus ang high school. Kunya morning and afternoon ang elementary, ang high school 3 shifts na ni. Plano sa DepEd unang mupabarog ug upat ka andana nga may 20 ka classroom nga building. Apan human niini, gilaraw pa ang pagpuno og mas taas nga building, madugangan pa ang mga classrooms. If we talk about the Tri-Cities in Cebu, especially Mandawi, the problem in the Tri-Cities is the absence of buildable space. In highly urbanized and densely populated local governments is to put up medium to high-rise building which is 5 to 12 stories. So depending on the soil test. Matud sa DepEd sa tibok nasod, dunay shortage sa 153,000 ka mga classrooms nga gikinahanglan. Kini ang anam-anam nga gi-address sa gobyerno. Lakip na ang Sugbo, labi na sa mga dagkong syudad ang nakasinati ning maong kakuwangan. Way beyond our standard to 1:40 to 45. And of course, the ideal is only one shift. So without even looking at the numbers in terms of shortage, the fact that there is that kind of situation, may shortage talaga. So we'll really have to bring in new buildings. Lan kun mahan-ay na tanan nga mga dokumento o mga requirements hayan mapunduhan kining maong proyekto sa budget sa sunod tuig ug masugdan sab ang konstruksyon sunod tuig. Lan? Kadaghang salamat, Nico Sereno. Usa ka upunganon ang labing unang nakalangkat og gold medal sa Palarong Pambansa 2024. Siya si Asia Paraasi ang pambato sa Central Visayas alang sa 3,000 meter run. Ang detalye sa report ni Femari Dumabong. Kini ang winning moment ni Asia Paraasi.
ang 17 anyos nga taga Barangay Buaya sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ug incoming grade 12 student sa Pahon National High School. Sa kuha nga video ni Mark Mahinay, makita nga sa unang pagtuyok sa oval, lahi nga atleta ang naguna ug sa pipila ka mga pagtuyok, hinay-hinay na niyang naapsan ang ubang mga atleta nga gauna. Makita sa video nga sukad sa pagsugod hangtod sa pagtapos. Kontrolado ang gikusgon sa pagdagan ni Asia apan nagkakusog kini sa katapusang laps din iyang naapsan ang naguna-untang atleta. Gitapos ni Asia ang 3,000 meter run sulod sa 10 minutes, 27 seconds o 36 milliseconds. Nakahilak sa kalipay si Asia sa kalampusan nga iyang naangkon o sa labing unang gold medal nga nakuha sa palarong pambansa 2024 sa Central Visayas Delegates ug niya mismo isip atleta. Siyang labing unang nakahatag og gold medal alang sa Central Visayas. Overwhelmed ko sa mga nahitabo, like first time po na iging ani ko kanang murag kanang na-penlight ang mga kuan nga na overwhelmed kay ko ma'am and thankful gyapon ko ni God nga mo niyang gihatag niyang achievement sa ako. Dira mi sa bridge, amo mo na mo ang bukid sa Lapu-Lapu bridge. And ang among oval man sad is dili man siya rubberized, rough road man sad siya, so murag gyapon mig nag-training og kanang bukid gyapon. Si Asia sa edad nga 13 anyos nagsugod sa pag-ensayo og pagsalmot og mga athletic competition. Usa siyang nahimong training area ang pagsalmot sa mga marathon sa nagkadiyang dapit diin mo daog usab siya. Nahimo niyang inspirasyon ang iyang inahan nga usa-usab ka atleta sa iyang pagkabatan-on ug ang iyang pamilya. Iyang giangkon nga may mga higayon nga gusto na siyang mo give up. Apan pangandoy niyang mo representar sa nasod sa nagkalanlaing international competition. Gidasunon usab kini sa iyang mga coach. Last year sa palarong pambansa sa Marikina City, ni silver medal na siya dito, ni kuan na siya silver dito sa palaro sa Marikina. So karon we are hoping unya na gihatag gyud sa Ginoo nga mo gold gyud siya karon this year sa palaro og gihatag gyud kang Asia kay kani sa Asia disiplinado kayo ni siya nga athlete. Once mag-training gyud ni siya. Trait nga naana mo sa as coach is kanang dili dali mo suko. So kung imo nang ipakita sa mga athletes, more likely mo gyud pud lang ma-follow. So laban lang jud. Usa sa tambag niya sa mga aspiring athletes, sa dili gyud ipakaubos ang mamahimong mga ikaatbang. Dili lang jud sila maimong hambog nya, mag down to earth lang jud sila bisag unsa man nilang achievement sa kinabuhi, bisan man og kanang bisag Philippine team sila or bisag national na sila, ilang kontra is kanang pag-ulang nga na di sila dapat mo look down sa isa ka athlete kay wa sila kay unsay capable sa kana nga athlete. Ang ganahan sad ko nga nasa koy ako and kanang nakita sad nako unsa makalisod akong pamilya and gusto ko ma-proud sila sa ako and murag na love na sad nako ang sports. Karong Domingo, laing tahas ang atubangon ni Asia ang paglangkat sa 1,500 meter run. Uban ni Godfrey Relien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Samtang ang inahan sa labing unang gold medalist na taga Lapu-Lapu City, usa-usab da ay kaatleta kaniadto. Ang bansay ug dagan sa First Mactan Mandawi Bridge ang usa sa mga yawi nga milahutay ang pambato sa Central Visayas sa 3,000 meter run. Si Luan Merondina sa report. Luyo sa kalampusan sa matagbatang atleta sa palarong pambansa, ang suporta nga iyang nadawat gikan sa iyang pamilya, mga higala, tunghaan ug sa LGU. Usa sa labing supportive nga mga ginikanan ang iya ni Asia Paraasi. Tuyong nag-leave sa trabaho ang iyang amahan karong adlaw aron suportahan si Asia sa iyang dagan. Okay, salamat kay ma'am, salamat sa Ginoo nga gitugot gid niya ang iyang mga pangandoy. Ang pagkahilig ni Asia sa sports, ilabi na sa pagdagan, nakuha niya sa iyang inahan kinsa sprinter kaniadto sa pagka-high school hangtod sa kolehiyo. Gamay pala na siya, nakitaan na ako na siya potential, but then wala ko ingon nga ning rush gid niya nga. Sige ana-ana dayon kay isip usa ka inahan, nag-agi sa ko ana nga unsa gid kakapoy ang training, like student athlete sulisod jud man ba ang pag-pop-ups bisag ka nang ma-miss nimo sa mga klase ana. 12 anyo si Asia dihang may desisyon kini nga magsugod og training, busa ang trainer sa iyang inahan kaniadto, mausab ang nag-train niya karon. Disiplinado ug determinado si Asia sa iyang plano, hinungdan nga nakabot niya ang iyang pangandoy nga makakuha og gold medal sa palaro. Niadtong Hunyo 30, misalmot pa kini og marathon didto sa Ormoc ug pagka Hulyo 1, misalmot usab kini og laing marathon sa Tagbilaran City.
Busa tulo ka adlaw lang siyang nakapractice dinhi sa Sugbo sa wala pa sila gipada sa billeting area sa Cebu City. Gamit kayo na namong bridge, ma'am. First bridge, gamit ka na. Bisag ako diha ko na mold sa bridge. Mo nang muingon jud ko nga dili magmatter kung ang imuhang gipraktisan like rubberized, rough road, dili na siya magmatter as long as nga gikan sa imuhang kasing-kasing ang pagpractice. Mato ni Mayor Junard Ahong Chan, dakong garbo alang sa Lapu-Lapu nga usa ka upunganon ang labing unang gold medalist sa palarong pambansa. Busa naglaraw siya nga muhimog endorsement ngadto sa City Council pinaagi sa abag sa Sports Commission aron mahatagan og financial incentive si Asia. Mato ni Chan, gawas kang Asia hatagan usab og financial incentive ang tanang upunganon nga makalangkat og medalya sa palarong pambansa. Di pa ko kasulti sa amount but makaingon ko na malitay gid siya sa iyang madawat. Sa Pigasbahin, buot susiho ni Chan ang gibutyag ni Asia sa interview sa mga sakop sa media nga wa siya nadawat nga suporta gikan sa LGU. Mato di Chan, bisan kun puliki ang Lapu-Lapu City LGU sa pag-host ni ini sa Learners Convergence, apan suportado usab ni ini ang 11 ka mga upunganon nga lakip sa delegado sa Central Visayas sa palarong pambansa. Wagi pagkuangay because we have enough funds for our East AF. So naagi gihatag gid nato may ako lang I will check on it on that report. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Misdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disdak. 30 anyos nga babaeng PWD ang naputlan siyang tuong kumingking. Human matod pagipaak sa 43 anyos nga other woman siyang kapuyo. Kini sa dihang nagkalalis ug nagkapasakitay ang duha sa barangay Puok, Talisay City ni atong Martes alas 6 sa buntag sa pakisusis kapulisan nga samtang ang kapuyo sa biktima nga 33 anyos ang nagtrabaho nga panday mason niabot sa balay sa biktima ang itumbok nga 43 anyos nga other woman din sa buwag usab sa bana nini. Gingong bawion unta sa suspek ang cellphone, alahas ug ang yawi nga iyang hinatag sa lalaking kapuyo sa biktima. Matod pa nakaurasan sa biktima ang other woman apan wa siya masayod nga gipaak na ang iyang kumingking hangtod nga nagkadugo kini. Nahusay ra ang duha ka habig ug nagpinirmahay sa barangay alang sa ilang settlement. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disdak. Anyos nga bata nahagom og first degree burn sa nagkadayang bahin siyang lawas human masunog ang ilang panimay sa barangay Tinggo, Olango Island. Sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Fire District, ang 11 anyos nga bata ug ang 2 anyos tining manghod lang ang nahabilin sa panimay niya nang higayuna og nagbantay sa haya silang apuhan. Apan kirahong giduka ang 11 anyos busa natulog kini sa lawak sa iyang apuhan. Nakamata na lang kini nga gilamoy nas kayo ang ilang panimay. Nakadungog usab og pagbuto ang masilingan gikan sa nasunog nga panimay. Hinuon napagawas na usab dayon sa masilingan ang minatay gikan sa nasunog nga balay. Samtang ang 2 anyos nga bata maoy nag-ablis pultahan hinungdan nga nakaluwas silang duha sa iyang magwang gikan sa sunog. Apan ang 2 anyos nga bata kinahong nagkumkom og palito sa posporo. Ang initial na itong akuan, ma'am, nga kanang cause sa sunog, ma'am. Basti na lang po sa istorya sa kanang katong napaso o katong sa mga katawhan is most likely kanina po siguro nga child nga nagduwa o matchstick.
Matanon sa nagadayang barangay sa mainland Lapu-Lapu City gipaubos sa training. Sa City Auditorium gitigom kining moabot sa 380 ka matanod ug namong ang mga opisyal sa DILG, Kapulisan ug City of Lapu-Lapu Office for Substance Abuse Prevention conclusive. Kini aron madugangan ang ilang kaybaw sa angayan nilang pagkabuhaton ilabi na sa pagtubag sa mga alarma nga maprotehian ang ilang kaugalingon apan di usab makalapas sa tawhanong katungod. May mga SWAT personnel usab nga mitudlo kanila sa mga handcuffing technique o kung unsaon pagkusas sa mga dinakpan ug ang lagda nga subayon sa paggamit og excessive force. Karong adlaw ang 220 ka mga tanod na usab sa island barangays ang gipaubos sa training. Especially nga unsa may ang amo ang buhaton, unsa man ang among limitation, unsa man ang amo ang pwede dili ay buhaton isip barangay tanod. Kinahanglan makaibaw ta ana. Same yo sa mga sa PNP nga dili di nga pwede nato bunalan ka ng mga ang ato ang madakpan ana. So ato yung i-restrain ang kuan no. Walay paggamit sa excessive force. Namoy mga tulo ka level ang paggamit og pwersa ba. Labi na og unarmed siya. So dili siya kinahanglan bunalan og madara og kung naman ko'y mga compliant subject lang nga mosunod ra bitaw kung naay mobadlong. Tungod lang sa pulong nga mas lami ang motor kay makita nimo ang view. Usa ka habal-habal driver ang gipapriso. Nabalhog sa Mabulo Police Station ang usa ka 52 anyos nga habal-habal driver. Human reklamo sa usa ka babaeng 59 anyos nga taga Barangay Bakayan, Cebu City. Tungod siya ang gisulti samtang nagatang og kasakyan ang reklamante gawa sa usa ka mall sa Dakbayan sa Sugbo niadtong Hulyo 9. Sa report sa Mabulo Police Station, nagpatabang ang reklamante sa Police Assistance Desk sa mall. Human siya balik-baliki og sulti sa habal-habal driver nga, motor lang ma'am, kay lami ang motor. Bisan gibalibaran na niya ang driver. Sa iyang bahin, gibasabot sa suspitsado nga ang iyang gisulti mao nga makita sa reklamante og sa iyang mga kauban ang view kon motor ang ilang sakyan. Samtang si Police Lieutenant Colonel Janet Rafter, ang Deputy City Director sa Cebu City Police Office, niingon nga ang Safe Spaces Act nagdili nini. Busa kung dili kaila, mas maayong dili na lang yun makigistorya. Ang tubag, yan na sa zona, mas lamig yun ang motor, kaya makita niyo ang view. Marag ginagawa nagkuhan niyo, ma'am. Let us be reminded nga kanang mga ingon anak karon dili na gid na siya, dili na gid na basta-basta nga ihatag na to nga comments, baka ma-offend siya, feeling niya offended siya, so pwede gid ka mapasakaan ni ana ato ang Safe Spaces Act. Kini na ang ikaduhang higayon nga adunay gireklamo sa paglapas sa anti-bastos law. Sa buot mamahimong kabahin sa nag-unang leading broadcast network nga GMA Network, anay mga bakanting trabaho alang kaninyo. Sa mga interesadong aplikante, mamahimo bisita sa careers.gmanetwork.com alang sa dugang detalye. Mga kapuso, nagsugod na ang bagong Regional Proof of Purchase promo sa GMA. Ang Kapuso Kasiyahan Panalo. Pwede ninyong ipadala ang inyong entries sa Dagupan sa Pangasinan, Naga sa Bicol, Cebu, ug sa Cagayan de Oro alang sa kahigayunang makadaog ug daghang papremyo. Ug sa mga piling local supermarkets, groceries sa mga participating local stations. Matapos ang official sending of entries karong August 16, bisitahan lang official Facebook pages sa GMA Promos, GMA Regional TV, Super Radio DZBB ug Barangay LS alang sa kumpletong listahan sa Dropbox location. Mag-amping sa mga fake news. Mga kapuso, padayon masinati ang wanon nga panahon sa daghang mga dapit sa nasod tungod kini sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ nga miabot na sa Southern Luzon, Visayas ug Mindanao. Ang easterlies ug ang localized thunderstorms usab ang nasinati sa ubang dapit. Subay sa kasayuran sa Metro Weather, adunay kahigayunan nga wanon ang Cebu,
Bohol, lakip na ang Samar ug Leyte provinces. Masinati usab ang kusog nga uwan, pusa ngayon lang nga magmamilantayon mga kapuso alang sa posibleng hulga sa pagbaha o kaha landslide. Mamahimo usab nga uwanon ang ubang bahin sa nasod. Kami ang GMA Regional TV Balita Misda kinatibukang pwersa alang sa mas dakong misyon ug mas salapad nga pag-alagad sa nasod. Maayong hapon mga kapuso.